Usa ka barangay health worker sa Pulomolok, South Cotabato nga pipila ka adlaw nga missing, napalgang patay sa usa ka pinyahan. Motor, pitaka ug cellphone sa biktima nawala. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Nagbuyod og patay ng napalgan adlawng Miyerkules sa pinyahan sa may barangay Pagalungan sa Pulomolok, South Cotabato ang health worker sa barangay Sulit sa samang lungsod nga si Dexter Saluna, 24 anyos. Matod sa inahan ini, wala kini nakauli sukad pa Lunes sa gabi. Abi ko yan natulog. Pag out ko diri sa compound namon, dili ko sa iya payag, wala man siya. Wala matud pa kahibalo ang banay sa biktima kung duna kini mga kaaway. Busa blanko sila sa motibo sa krimen. Sa isay sa inahan, usa matud pa kahigala sa biktima ang naingnan niini nga duna siya'y ka-meet up ni adtong Lunes. Wala kuno kini ginganlan kung kinsa ang ka-meet up. Nagtuo ang inahan nga planado ang pagpatay sa iyang anak. Tinuyuan gid ma'am kay wala naman iya motor. Wala na iya cellphone. Pwede lang mag-surrender man kamo sa akon nga bata. Tagan nyo man sa hostesya. Sa karon ginasuta pa ang hinungdan sa kamatayon sa biktima ug ang tanang anggulo sa krimen. Wala siyang mga marks, wala siyang wounds. Cause of death niya ma'am is still under investigation namin ma'am. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.